Bagyong Ramil di panglantawang mulandfall na ugma sa hapon sa Catanduanes. Unsay epekto niini dinhi sa Kabisayan atong sayran sa report ni Luan ni Rondina. Katapusang nasigpatan ang Bagyong Ramil, 760 kilometers sa silangang bahin sa Virac, Catanduanes. Matod sa Pag-asa Visayas, sa pagkakaron anaa pa kini sa Tropical Depression category. Apan magkakusog pa kini samtang magpaduol sa kayutaan sa Southern Luzon ug mga adlaw. Apan karon palangdaan, ubay-ubay na nga mga dapit sa Eastern Visayas ug Southern Luzon ang gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. So expected pa mo intensify into tropical storm. Up to severe tropical storm category is not ruled out prior to landfall. Matod ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, ugma sa hapon, posibleng mo landfall ang Bagyong Ramil sa Catanduanes. Ug pagka Domingo sa buntag, adto na usab kini mo landfall sa Aurora o Bakha sa Quezon. Apan wa pa hingpit nga gipadaplin sa Pag-asa ang posibilidad nga moubos ang track sa bagyo ug mopaubos kini og jutay. Ubos sa cone of probability, mamahimong malakip sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang labing tumoy nga bahin sa Northern Cebu kun ugaling muus-us o gamay ang track nga subayon sa Bagyong Ramil. Nipagawas na usab og storm surge warning ang Pag-asa sa mga coastal areas sa Eastern Visayas ug Southern Luzon. Sa pagkakaron, ang Eastern Visayas pa lang ang naapektuhan sa hinungaw sa bagyo. Samtang easterlies pa ang hinungdan sa mga pag-uwan nga nasinati karon sa Central Visayas. Apan ugma, dakong bahin na sa Tibok Visayas ang maapektuhan sa hinungaw sa Bagyong Ramil. But tomorrow, portion of Visayas, most parts of Visayas, or portion of Visayas, tungod kini sa trafo hinungaw ni Bagyong Ramil. So today and tomorrow, expected nato ang pag-uwan-uwan diri sa Visayas, natay occasional heavy rains. So delikado gihapon kini mga flash floods ug landslide prone areas. Sa mga nagplano nga mobiyahe karong weekend, matod sa Pag-asa, masinati ang dagko mga bawod nga delikado kaayo sa mga gagmayng sakayan. Sa Martes, gilaumang makagawas na ang Bagyong Ramil sa Philippine Area of Responsibility. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.